2 Samuel 13. Si Absalom nga anak ni David may igsong babae nga gwapa nga ginganlag Tamar. Nahigugma kaniya si Amnon, laing anak ni David. Naguol pag-ayos si Amnon o nagpasakit-sakit siya tungod sa iyang igsoon nga si Tamar, kay ulay man si Tamar o gituuhan ni Amnon nga malisod ang pagbuhat bisag unsa kang Tamar. Apan may higala si Amnon nga ginganlag Jonadab, anak ni Simeas nga igsoon ni David. Si Jonadab maldito o giingnan niya si Amnon, nganong matagbuntag makita ko man ikaw nga masulubon? Miingon si Amnon kaniya, nahigugma ako kang Tamar nga igsuon sa akong igsuon nga si Absalom. Giingnan siya ni Jonadab, higda sa imong higdaanan o pagpasakit-sakit. Unya, inigduaw kanimo sa imong amahan, ingna siya. Panhia si Tamar o padadasyag pan o ipaandam kaniya ang akong pagkaon sa akong atubangan o hungitan ako niya. Busa mehigda si Amnon o nagpakaron ni ingnon nga adunay sakit. Sa pagduaw sa hari kaniya, giingnan ni Amnon ang hari. Hangyoon ko ikaw nga panhion nimo si Tamar o dinhi sa akong atubangan, pabuhatas yag pipila kabuok torta aron hungitan ako niya. Unya, gipatawag ni David si Tamar o giingnan niya. Lakaw ngadto sa balay sa imong igsuon nga si Amnon ug andami siyag pagkaon. Busa miadto si Tamar sa balay ni Amnon nga naghigda. Mikuha siyag harina o gimasa niya kini sa tubangan ni Amnon o nagluto siyag torta. Unya, gikuha niya ang torta o gidalit kini kang Amnon apan wala mukaon si Amnon. Mingon si Amnon, papahawaa ang ubang mga tawo. Busa na mahawa ang mga tawo. Unya, giingnan ni Amnon si Tamar, dadangari sa lawak ang torta o hungiti ako. Gidala ni Tamar ang torta ngadto kang Amnon nga didto sa kwarto. Apan gikuptan niya ang kamot ni Tamar o giingnan niya, dali igsuon ko, dulog kanako. Mitubag si Tamar, ayaw ako lugosa kay kining butanga wala himua sa taga-Israel. Ayaw pagbinuang sa akong bahin tungod sa kaulaw unsa mang nawunga ang ikaatubang ko sa mga tawo. O sa imong bahin, ikaw mahimong usa sa mga buang-buang dinhi sa Israel. Busa karon hangyoon ko ikaw, sutihin niini ang hari. Nagtuo ako nga dili kaniya balibaran. Apan wala mamati si Amnon kaniya o sanglit maskos ganman siya kang Tamar, milampos siya sa iyang tuyo. Tapos niya lugusa si Tamar, nasilag pag-ayo si Amnon kaniya, ug ang iyang kasilag mas dako pa kaysa gugma niya kang Tamar. Ug si Amnon miingon kaniya, pahawa dinhi. Apan si Tamar miingon kaniya, ayaw ako papawa dinhi, kay mas dako ang kangilad sa imong pagpahawa kanako, kay sa imong paglugos kanako. Apan wala siya mamati kaniya. Gitawag Ginoo niya ang usa ka batan-on nga nag-alagad kaniya o iyang giingnan. Papahawaa kining babayhana sa akong balay ug unya trangkahi ang pultahan kun makagula na siya. Busa gipagula ni si Tamar sa sulgoon o gitrangkahan niya ang pultahan. Nining higayon na si Tamar nagbistig taas o binuktunan usab og taas kay mauman kini ang bisti sa mga babaeng ulay nga anak sa hari sa magayod sa karaang panahon. Unya gibutangan ni Tamar og abo ang iyang ulo
o gigisi niya ang taas niyang bisti og milakaw siya nga nagdangoy-ngoy. Unya gipungutana siya sa igsuon nga si Absalom, "Gilabtan ka ba sa imong igsuon nga si Amnon? Hilom na lang igsuon ko. Imo siyang igsuon ug ayaw lang og ikaguol kini." Busa si Tamar nagpuyo nga usa ka masulub-ong babaye didto sa balay siyang igsuon nga Absalom. Nasuko pag-ayo si Hari David sa pagkasayod niya niini. Naghilom-hilom lamang si Absalom apan nagdumot siya kang Amnon. Unya tapos sa duha gayud ka tuig, gipatupihan ni Absalom ang iyang mga karnero didto sa Baal-Hasor duol sa Ephraim. Gidapit ni Absalom ang tanang mga anak sa hari, ug miadto si Absalom sa hari ug giingnan niya, "Patupihan ko ang akong mga karnero ug hangyoon ko ikaw ug ang imong mga kadagkuan sa pag-apil sa masadya nga higayon." Apan giingnan sa hari si Absalom, "Dili ako makaadto, anak. Dili maayo nga mangadto tang tanan kay nahadlok ako nga makasamo kami kanimo." Apan namugos gayud si Absalom kaniya apan wala moadto si David. Ipanalanginan lang niya si Absalom. Unya miingon si Absalom, "Kung dili mahimo, hangyoon ko ikaw nga pakuyugon mo kanamo ang akong igsuon nga si Amnon." Apan giingnan siya ni David, "Nganong paubanon mo man siya?" Apan namugos gayud si Absalom busa gipakuyog na lamang sa hari si Amnon ug ang tanan niyang mga anak. Si Absalom nag-andam og usa ka bangkite nga takos alang sa usa ka hari. Unya giingnan ni Absalom ang iyang mga sulugoon, "Timan-in ninyo kini, kun mahubog na gani si Amnon og inigmando ko nga patyon niyo siya, patya siya. Ayaw kamo kahadlo kay ako ang manubag." Busa gipatay si Amnon sa mga sulugoon ni Absalom. Unya nanakay ang tanang anak sa hari sa ilang tagsa-tagsa kakabayong mula o nangikiyas. Samtang diha pa sa dalan ang mga anak sa hari, nakabalita si David nga gihurot ni Absalom pagpatay ang tanan niyang anak. Unya mitindog ang hari o gigisi niya ang iyang bisti o mihapa siya sa yuta. Gigisi usab sa mga sulugoon nga nag-apong kaniya ang ilang bisti. Apan miingon si Jonadab, anak ni Simyas, nga igsuon ni David, "Aya pagtuo kamahalan nga gipatay ang tanan mong anak. Si Amnon lamang ang gipatay kay daan na kining gilaraw ni Absalom, sukad pa sa adlaw nga gilugos ni Amnon si Tamar. Busa dili kaangay mabalaka." Apan mikagyo si Absalom. Ang gwardiya sa palasyo nakakita og panon sa mga tawo nga taliabot nga naglugsong sa bungtod gikan sa Horonaim. Miadto siya sa hari o gitaho niya ang iyang nakita. O giingnan ni Jonadab ang hari, "Tan-awa ania ang imong mga anak. Husto ang akong ingon kanimo ganiha." Sa pagkatapos gayud niya sulti, miabot ang mga anak sa hari ug naninggit sila og nanghilak. Ang hari ug ang tanan niyang mga kadagkuan nanghilak usab pag-ayo. Si Absalom mikagyo ngadto sa hari sa Gesur nga si Talmai, anak ni Amihud, ug mipuyo dito sulod sa 3 ka tuig. Ug adlaw-adlaw nagbangutan si David tungod kang Amnon.
Apan sa dihang nahupay na ang iyang pagbangutan tungod sa kamatayon ni Amnon, dako ang iyang tinguha nga makita si Absalom.